Okay. House number 81. May kaya. Ito, pitagi. Kaya na. House number 82. Balay ta classmate. Maray pagpawara man at ballpen ng una. Ayan, pagtagi. House number 83. Waray na ukoy. Sige. Lagi mouse ka sa akong bugas ngayon sa kataw niya dilata. Ayan, tubig. Tayo dilata. Kaya. House number 85. Direct repetition ko balay. Yaw kana retso. House number 86. Maupay gate. Golden color. Yaw pagtagi. Okay, diretso kita. House number 87. Uy. May Inmax. Wow. Motor. 15 ka bubusit motor. Okay, pareho ko. Ayan, pagtagi. Kaya diretso. House number 88. Set asawa. Yaw, kay pwede. House number 89. Uy, balay may takpatod. Sige. Tagi dito mga 5 ka sa akong mabugas. Ngayon 5 ka kahon nga dilata. Tagi. Sabi na itong utan. Tagi. Sige. Diretso kita. House number 90. May doorbell. Wow. May yung husky. Wow. Hoy, may pagtagi. Kana. House number 91. 5 ka palapag, may terrace pa. Pagtagi. House number 92. Balay ni inaanak. Madamo na itang utang. Sige, tagi. Tulo ka sa patulo kay kanang tulo ka tuig na utang iya. Sige, tagi dito bugas matulo ka sa ko. Sige. Salamat. A few moments later. Hoy. Hey sir. Yung mo dyan tatagan. Hindi ka mada nakalista dito. Tingaran sir. Jokoy Bitimukdol. Jokoy Bitimukdol. Sida betawan ta sa kuna di ka sir. Jokoy Bitimukdol. Wala mga tingaran sir. Hindi ka man listado sir. Hain sir ti balay. Hey sir. Ay. Butante ka sir. Ay. So kailangan pa maging butante para matagan, para makaon. Sir, kaya crisis, haros na tala napiktuhan. Ay na pagpili ang pinili ka butang makaon. Tatagan. Ito papriyos na kita ng may mga bituka. Ang laong kita nga tanan. Ang kahon na amon. Dito. Ito amo. Asya. Man, sir. Haros nga tanan sir na apod ko nini nga crisis sir. Ayun yung pili-pili ito ko na apod sir itong relief sir. Kaya paano naman sir itong mga isang kahig, isang tukala? Tidak. Ano tira po sir, 2 weeks na kami sir hindi mula sir rin nga relief sir. Tapos sir ito nga yan pala nga niya abot kasi hindi pa kayo matatagal sir. Okay sir. Okay sir. Sige. Tagi. Yes sir. Oh. Thank you.
Sige sir, may problema sir. Pero saan nakabulan ito na? Ah sir, nareklamo ka pa sir, waray ka na nga ng relief sir. Nakakong ka pa. Pasalamat ka na lang, itawin ka pa na ng relief sir. Sa kabulan na ito sir ha? Sa kabulan na sir. Isasalang naman, isasalang pipito kami din niya balay. Isasalang nila sir. Ram ni. Ah, kahuna amon manok sir. Kukuang ko ano nila. Ano pa ito? Higat sugad. Oh. Yan nga dilata. Yan nga salmon. Isa. Subutan ito sa water kang tubig para mabuti sa bulan. Ano? Tapos ini nga kape. Pag-init mo sa kabaong. Subutan nga kape para mabuti sa bulan. Tapos ini nga kuwan. Kagkaliwat ka sa doter. Kumida dito dag ko nga kuwan. Tuon na. Butang ita. Tubig. Punta. Yung mga baong dito. Tulo. Yan. Kaya bis mabuti sa lang sa bulan. Sir. Meron nga sir. Lagi. Siya man. Thank you. Nakasama kape.